kaigsuonan na o mukanon nga sila hadlok na mo pakita o kinsa ilalabanan tungod kay mahadlok sila nga gukdon ang ilang mga negosyo, labi na atong mga negosyante o ang atong mga tricycle drivers, vendors, fisher folks, tanan puros mga hadlok mao. Siguro nga karon naisod ko sa pagdagan tungod ako sad gigukod sad ko kay kami pirmi mikasuhan kay kabaan kung ang among negosyo gusto ipasira o ang labi na gid ang among mga tawo nga biktima sa si dakop-dakop murag dili na nako makaya nga lantaw nga sila gidaog-daog mo na ang akong pagdagan karon usa ka inahan sa atong dakbayan sa syudad. Unsay nakita nimo, unsay vision nimo sa Ormoc City? Ang ako vision para sa Ormocanon, gusto nako nga ipakita nako sa atong mga kaigsuonan Ormocanon nga ang akong pagbarog isip ko sa kainahan sa atong syudad nga ako sila panggaon, serbisyuhan o tinud-anay. Ipakita nako nga kung unsa ang inahan magpangga sa anak, mausad ang akong buhaton nga panggaon nako ang mga taga-Ormoc nga dili na sila mahadlok nga mo barog as Ormocanon nga makita nato nga sila malipayon og naay kahapsay og kalinaw o peaceful na ang ilang pamuyo din sa Ormoc. Ibalik na to ang gobyerno nato sa katawan. Labi na ang atong syudad, walay ospital. Mao yan, unahon. Kapagtukod ta, o may padayon na to ang ospital nga gisugdan ni Mayor Biboy, ni Mayor Ondo, o katong ako. Ugangan nga si Congressman o Mayor Dodong Padilla, kung sa ila gisugdan nga umaman, ako ipadayon o mahimo ako pang palabwan. Kung diyosa nila ang pagpangga sa Ormocanon, labi na atong tanan kaigsuonan na karon murag mahadlok na tungod kay ang atong nagdumala karon puros lang panggukot. Walay gugma sa pagserbisyo. So karon ako Osbon, kini akong pagbarog ug ang akong pagkumudaog ang akong pagserbisyo, pakita nako nga lahira sa pagdaa sa katong administrasyon.